Kinoto, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Timani nga anak pugas o diyutay, mag-anig diyutay. Aba na anak pugas o daghan, mag-anig daghan. Usa tinahanglan mo hatag ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang gusto, o dili magpagot-got, ni maguna-una, magipugos siya, kay ang Diyos, nahigugma sa naghatag nga malipayon. O magkahatag ang Diyos sa inyo, uglabaw pa, kaysa inyong ikinahanglan, nga tungod nini, makabating kamo sa tanan ninyong kinahanglan, o sobrang pagani, alang sa tanang maayong buhay. Sumala sa iingon sa kasulatan, may natagong kaayo siya sa mga kabos, o nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. O ang Diyos na mao'y naghatag o pinili, sa pagpupugas, ingon man sa pan, aron kanon, maghatag usab kaninyo sa bini, nga inyong gikinahanglan, o magpatubo ninyo, aron makaanig ako, gikan sa inyong pagkamahinatapon. Kanunay siyang magpadato kaninyo, aron magmahinatapon kamo sa tanang panahon, o daghan o niya, ang magpasalamat sa Diyos sa inyong gasa, pinaaki kanan. Ang pulong sa Ginoo. Sa iyo
Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaman ka. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kayo ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa reliyon para lamang makita sa mga tao kung inon ninyo nili pagbuhat, dili ka mo makadawan o ganti ikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa kung buhatan ka mo sa taong kabus, ayaw kini pasigat mo ingon sa dibuhat sa mga ambugiro sulod sa mga sinagugang sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron laygon sa mga tao. Apan sukihan ko kamo nga naghimog sa ingon igantihan na. Kung ugaming mutabang kamo sa usa ka taong kabus, himo kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga hingala dili masayo nini. Himo kini sa tago o ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago o ganti kanimo. O kung mag-ampog ka, ayaw panigingon sa mga tigpagkarunignon, gusto silang magtindog na mag-ampog sulod sa mga sinaguga o bihag sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sukihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampog ka, sulod ngadto sa imong lawang, unya takpi ang puntahan o pag-ampog sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan na nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagbuasa, ayaw ipakita na nagsubok kamo sama sa gibuhat sa mga tigpagkanuningnon. Nagsulisuod sila na gutom o panakway para makita kayo na nagbuasa sila. Sugihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung nagbuasa ka panghinamos o panutlay, para walay mahibalo na nagbuasa ka, gawa sa iyong amahan na dili makita. O gantihan ka sa iyong amahan na nagtanaw sa iyong gibuhat sa tago. May suman Ebanghelyo sa Ginoo. By nature, ang tao doon yung kapasidad na mubuhat o maayo. Dili yun na malagis na yun sa ato ang kinailangan isip tao, tutugo. Ang Ebanghelyo Karuigson mas nihatag o mas lawlaw ng kahulugan. Ang pagbuhat sa maayo na can become doing charitable things. Pagtapang, paghatang, labi na sa nanginhanglan. O niya inugang lesos na no need nga ipasiakap ka ng buhatan. Kaya isa galing sa wala pa kamubuhat niya na sayo ng Ginoo nga padung na kamubuhat niya na. O nasayo ng Ginoo nga nagkapahimuho ka ng buhatan ganyan. Ang giwan lang tingaling sa ito Ginoo ni Jesus Mason na balikan na ito because doing good sometimes doon na magyulig nagpahibig nga managlaki nga motibo. Kanamang sa kanyang to, raba, noong kayo, mubuhan kung mayo mo tamang ko, kanaroon malangit ko, which is good, kaya ang intention is good. Pero more on selfish na tayo lang. Kanya, sikat nila ang iyang concern sa pagbuhat kung maayon niya itong tapangunan kayo. Ang pamalandong ani, ang nga ipasagot sa Ginoong Jesus pero nga you do go to others because mabuti na ang priority mo nga naging siya sa ibang tawag dahil outright buhata. Tinalisikan natin na
ang whatever na i-expect. Dahil kung baka sa tao or malipay na ginawyanan, kaya sa Panginoon, everything you do, sa iyong ginagawa. Ang akong point is, first is, you do good kay nakita nimo ng angay ng buhaton. Kunya, ibatik ka sa panginahanglan sa imong tabangan. Dadalas, tingnan si kadai na. Karon sa kapanahon mo niya kuningon, nagbiglain pa nga rason nga nung nagbuhat o mayroong nagtungko nini. Magbuhat mo, niya ipasirata, yung butang na pinagungan, donated my project of na uban pa. Labi na yung hinuntanan, kita yung niya ito nini na hinangat ng eleksyon. Sus, mo sugod sa sugsugod na mga balay, laman, smile, makita yun, aron to project themselves na we are good. Pero kung tungtong na, di na yun, makita, lisod at ipagtama. Ngunit sa katawanan, ayaw dilipanan, no? So, kini nakita, ang natin sa lupa, nga gibalik ang nagpahindong sa iyo, kung sa may nagtukmod nimo, na buhimo kamay. Again, ang naroon, naanato ang pagbuhat ng mayo, but the precious. Kung sa nagtukmod nimo, ni nagihadya, ibuhat ka. Ano lang ba? Maday? Or do na kayo expect in return? Or kaya kinakita nimo, na parang sa itong kinaiya, yan nakita nimo na kinahanglan yun, imo na napakita na buhat sa nangihanglan. Tingnan na mo, pare, huwag mga nagsoon ako ni Panginoon sa Ginoo na kasalamatan na gibutan niyang by nature, no? Nakataliin ka sa tudugo. Aman, panalig na kapag-apo na every time you do good, magmahindungan ka, magpahindog ka ng Ginoo. Nga kung sa may nagtutmod na ito ini, more on some person or other standard nga atong iabas.